Lami sab kay ning tilapia nga gidala ni mama dinhi mga choy. O nang dili na to ni palabyon mga choy, ato ning tiradahon ug atong sugbahon. Mayong adlaw kaninyong tanan din haa mga choy. Kay karon nindot man ang atong panahon. Guwapo kay motirada og tilapia karon nga sugbahon. Insakto kayo mga choy kay namay tilapia dinhi sa atong rep. Mao nang aton ang kuhaon kay atong hugasan. Sakto ra pud kay ni mga choy sudanon natos paniudto kay wala may sudan. Hugasan gyud nato nagtaman-taman kay aron limpyo gyud sa choy ba. Ato nang i-check ang mga sulod-sulod niya kung naabay hugaw o wala ba. Sunod ana mga choy ato dang ibalhin og sudlanan kay ato na nang asinan. Ato ra gud nagpahidan din haag bali 1,000. Ay, joke ra bitaw mga choy. Asin ra tong ipahid din haa. Siyempre ingon ana man gina magsugba. Pag human na tog asin din haa mga choy, ato na po nang ibalhin og sudlanan kay ready to sugba na siya. Unya kay human naman natog asin mga choy, nagdali-dali kog adto sa gawas. Unya kay nindot man nga ang panahon lagi, mo nang naghaling na kog dali-dali din haa mga choy, kay aron makasugba na tagsugod. Medyo na dugay-dugay jud po kog haling anang panahon na mga choy, kay medyo init jud kayo ang akong gihalingan. Pero bisan pag init mga choy, aw maghaling gid ta ay. Lain pud kay maghaling ta basta ulan. So wala madugay mga choy, nahaling na ng atong uling din haa. Atuan na lang ng hulaton nga mubaga. Ug samtang nagpaabot ang mubaga mga choy, ato na nang gibutang ang screen din haa. Ug ato na pud nang ginahinay og butang ang mga isda nga atong gisugba. Dili na untana kung paypay aning panahon na mga choy, unya kay lagi hinay man kay ang baga mo nang atong paypayan kay aron dali ra yung maluto ba. Sa sige na tog balhin-balhin din haa mga choy, wala na to damha nga naluto na day ang atubangan ni ja. Manang atong gibalhin ang atong mga isda din haa kay aron maluto putong pikas tampi niya. Kauban day nako ning tawhana nga preting gwapuha. After pila ka minutes mga choy, naluto na natong isda din haa. Ang duha sa lay akong gihaon mga choy, gipaulahin ako naghaon ng isa kay wala man nakita sa kamera. Manang sa inyong makita din haa, nagpa-video jud ko aning tawhana kay aron makita gid ninyo kung unsa nako paghaon ng akong sinugba. After ana mga choy, nagkuha din kog sili ana kay para sa atong lasahan. Niya pag human na ato daling paspasan. Tara, mga onta. Kuha lang nang gipaspasan ang video din haa mga choy kay para dili mo sumulan sa kung dagway ba. Kaning panahon na mga choy, kung kauban nagkaonan ni si Papa Day ug si Bro James. Ambot kaha og sila mama aning panahon na. Basta kay kami ramang tulo na din hiya. Nahinayan ra gud nato ning kaon ning atong sinugba. Unya parisan day nato halang nga sawsawan. Wala na, daog na. Ingon ani ra day ka simple ang among kinabuhi din hiya sa probinsya mga choy. Nga kung naay atong madawatan, ato ra pud nang i-share sa uban. Inig suunay ra gud mga choy kay pantay man tang gibuhat sa Ginoo, mao nang pantay ra pud atong pagtan-aw sa atong isig katawo. Pero mas nindot gyud tong nay Ginoo sa atong kinabuhi mga choy. Kay manaa man o wala kay madawatan mga choy, kanunay gihapon nimo siyang pasalamatan. Unya ang nakanindot pa gyud mga choy kay dili gyud kaniya pasagdan. Kay siya gyud ang tag-iya sa tanan. Lahi po'y ato mga choy. Salamat gid sa inyong suporta ha. Unta nga padayon na hangtod sa katapusan. Og siguro mga choy dinhi asa lang tataman. See you on my next video mga katsuyans.